Maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuunan ko. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga nagakuyog kanato pinaagi online nga naa diha sa inyong panimalay. Maayong buntag ug sa atong mga kaigsuunan nga naa karon sa GCAF nga sanctuary or sa parking area. No, maayong buntag diha kaninyo. Maayong buntag mga kaigsuunan diha sa likod. Maayong buntag kaninyo nang hinaot ko nga ang atoang kasing-kasing ug hunahuna, no, andam na gayud, maminaw ug mudawat sa pulong sa Dios. Nalipay pod kaayo ko ug excited kaayo ko sa atoang pagatun-an karon, ilabi na diha sa libro sa mga Hebrehanon or Hebreo 9:1 hantod sa 10. Kung naa kamoy Biblia, palihog ablihi dinhang dapita samtang kita magahisgot ani nga mga pulong. Ang title sa ato ang pag-aistoryahan or pagapamalandungan karong kabuntagon kay Sticks and Stones. Matod pa nila, no? Unsa kunoy binisaya sa kanang sharpshooter. No, kanang sharpshooter ba? Unsa kunoy binisaya ana? Ingon nila ang binisaya daw kay hunter, no? Mao nang ako galibog pod ko kung unsa gyoy binisaya anang stick. No, pwede man pod siguro bunal. No, pero lain man pod kung makakita lugar kag kahoy diha, no, stick. Bunal na dayon. Naa siya negatibo nga connotation. Or unsa ba? Stick. Oh, mao pod na no. Bunalan ta karon nako stick, no. So wala na nako gibinisaya ang ato ang titulo, Sticks and Stones. Tungod pod, no, sa ikaduha pod nga rason kay naa man ni siya Old English proverb nga nagasulti og ingon ani, Old English rhyme. Sticks and stones may break my bones, but words can never harm me. Usa ni siya ka counter revolution sa kining ginatawag nato karon nga cancel culture. I don't know if you have heard of this. In the West, grabe ni siya ka kusog kaayo nga movement. No nga, naanay mga nabiktima niini nga mga artista, mga politiko, ug kadtong mga lagi artista nga many of us love nga tungod sa pressure of social media ug tungod kay naapoy mga tawo nga nagpaluyo niining cancel culture. Daghan ang mga tao nga na-ostracized or nahimo ng, unsa ba ni, luod sa pananaw sa kadaghanang mga kabatanunan. We have artists such as si Mel Gibson ug uban pang mga artista nga many of us love ni adtong panahona kay tungod naa sila'y nasulti nga usa ka butang nga dili muuyon ang karon nga kultura. Mao nang gi-cancel lugar sila. But then tungod sa globalization nga kita pod dinhis Pilipinas, naa pod tay social media, ang kining kultura nga dali ra kaayo ka makancel tungod sa imuhang giistorya o tungod sa imuhang gituuhan, naa na pod na paspas kayo nga nagaabot dinhi sa Pilipinas. Kung dili ka magpaluyo or muuban kanila when it comes to LGBTQ nga panghuna-una or abortion nga panghuna-una, pwede ka i-cancel niining mga tawhana through social media. As a counter-revolution, people would quote this rhyme, no? Stick and stones may break my bones, but words can never harm me. Originally, it was intended sa kanang mga tao bitaw nga nagabuli. Mao kini ilang isulti sa ilang kaugalingon nga bisan og ibuli sila verbally, tagaan sila mga ngalan sa mga bata nga kauban nila. It is intended to increase resiliency. Nga murag maisog ka, mahimo kang strong, nga dili ka madutlan sa mga yaw-yaw niining mga tawhana, name callings. Sticks and stones, oy, mapasakitan ko, yes.
mabunalan ko, malabayan ko, pero words will never hurt me. Isulti na nila sa ilang kaugalingon, aron mahimong calm, remain calm even in pressure, and continue to live kanang as righteous people, maayo nga mga tao. And as a result, today's victims of cancel culture, maupod ni ilang ginasulti. Sticks and stones may hurt me, but words will never harm me. Matod pa sa Open Doors Ministries, sa tibuok kalibutan, aduna kunoy 340 million ka mga Kristohanon nga nagpuyo sa lugar nga peligro tungod sa paglutos kay sila sumusunod ni Jesus. So, kung lantawon na to ang number of Christians all over the world, professing Christians, it is 1 out of every 8 Christians sa tibuok kalibutan are canceled, quote and quote, sa tibuok kalibutan tungod sa atoang pagtuo kang Ginoong Hesus. In other words, ang cancel culture is not actually a new thing for Christians. For throughout 2,000 years, we have already been canceled by many cultures, people all over the world, all over history, and even until now. Ang mga tinuod nga sumusunod ni Kristo are the most persecuted people all over the world. Cancel culture is not a new thing. Number 1 kita karon sa tibuok kalibutan tungod kay kita nagtuo sa kamatuoran diha ni Ginoong Hesus nga gipadayag sa iyahang pulong. Mao may gisulti pod ni Ginoong Hesus, di ba? Kung musunod ka kaniya, ikaw i-cancel pagalutuson usab ni ining kalibutana tungod kay nagtuo ka sa kamatuoran. Ang atoang paglutos, mga igsuon, both nagagikan sa mga sticks and stones of people, and at the same time, the verbal attacks and the cancel culture in social media o sa society by peoples all over the world, by governments all over the world. Nananghid actually ko sa ako ang usapod ka amigo sa IGSL who is also a Pakistani. He's living in Karachi, the biggest city in Pakistan, and also most populous city in Pakistan. A couple of years ago, after sa among graduation, nag-message siya sa ako sa Facebook. He asked for a prayer tungod kay iyahang papa who is a pastor and the founder also of the church nga iyahang ginaservan karon, pastor and a lawyer at the same time, was kidnapped. Di nila makita ang iyahang papa ato nga time. Unya ni sulti siya padayon nga pagkagabiin na nila, so sugad sa buntag, gabiin na nakabalik ang ilahang papa kay gi-interrogate o gi-interview kinsay ilang mga leaders, kinsay mga tao nga naa sa ilahang simbahan, aron naay listahan ang mga tao nga gusto molutos og mo cancel kanila og dali ra sila adtuon kung asa sila. Ug a couple of months later, tinuod gayod kining ako ang classmate, his name is Sharjil Shafkat. He was mugged by a mob of persecutors. Niadto sa ilahang simbahan, siya lang usa didto nagsultig, "Sir, please, ayaw, to a point that his body is full of bruises." Unya nabali ang iyahang tuo nga kamot tungod sa iyahang pagtuo kang Ginoong Hesus. All over the world, Christians are the most canceled and persecuted people. Apil ka o apil ko kay hiniusa man kita sa lawas ni Ginoong Hesus. But in all of this,
sa tanang mga paglutos o kasakit nga giagian sa mga Kristohanon all over the world, sa tanan nga imuhang giagian usab nga mga paglutos o pagsulay niining kalibutana, nganong naa pamanta karon? I think this is a very relevant question to ask. Nganong naa pamanta? Nganong nagapadayon paman ka og pagsimba og pagsalig sa ato ang Dios? Asa man kita nagakuha og kusog aron kita mulahutay niining mga pagsulay og mga kasakit niining kalibutana. Kay sayon ra gyud kaayo mo mahimong malampuson niining kalibutana, musunod lang ka kung unsay gusto niining kalibutana. But why are we still here? Asa man kita nagakuha sa ato ang kusog? Mao kini ato ang pag-istoryahan mga igsuon karong kabuntagon with in view of Hebrews chapter 9 ug sa paghinumdum usab sa ato ang gihisgutan sa miaging Domingo sa pagwali ni Marvin Joe. Duha ka butang nga gusto na kong itubag pinaagi niining mga pangutanaha. Una, sa negatibo nga pag-agi, ang kusog sa sumusunod ni Jesus wala dinhi sa kalibutan. That is the very reason or one of the reason nga hantod karon nganong nilahutay paman kita isip mga Kristohanon for more than 2,000 years of persecution, of being canceled. Sa miaging simana, si Marvin Joe talked about the superiority of the new covenant. Nga kadtong old covenant nga si Moises ang mediator, usa kadto ka over or foreshadowing. Anino lamang sa unsay tinuod, unsay real, that is the greatness of the only mediator, that is the Lord Jesus Christ, our high priest. Si Jesus, way makakumpara. Siya lamang ang high priest forever. Maunang ang iyahang ministry, ang iyahang kapasayloan pinaagi kang Ginoong Yesus. Sigurado gayud na, pwede gayud nato ibutang ang ato ang tanang paglaom ni ana kay dili man maikumpara si Ginoong Yesus bisan kang Moises sa nga maoy mediator lugar ni adtong old covenant. So usa siguro ka pangutana nga gusto pod natong tubagon kay where does that leave the Old Testament? Kinahanglan pa bata mo basa og Old Testament since obsolete naman ang Old Testament? Dili na ta mo basa. Pareho sa usa ka kanang tawo ni adtong panahon na di gyud nako ni siya malimtan kay ang iyahang pangalan kay Montanos. Mura man siya og kanang pangalan sa ato ang paborito nga action star no dinhi sa Pilipinas. Og siya naay grupo nga gideklara isip kanang kulto Montanism kay ang iyahang ginatuhuan ang New Testament lamang. Ug dili na daw ta mo basa sa Old Testament, New Testament, and at the same time adunay mga bag-o pagayod nga mga revelasyon gikan sa Holy Spirit nga wala sa Biblia. But for us, when we say that the Old Testament is a foreshadowing or obsolete na karon, does that mean nga dili na ta mo basa sa Old Testament? Ang author nga si Herman Melville, nga maoy nagsulat sa Moby Dick nga book, nag-describe nga niadtong panahona para musiga ang syudad, na ay suga, ang mga kasyudaran. Muadto sila sa lawod, ug magdakop og dagkong mga balyena, kay didto sila magkuha og oil sa balyena, kay dugay kini mahurot, unya kusog musiga.
Maunang mga but na sila sa lawod, pirting layuan na, ug didto nila nakaplagan ang higante nga balina, nga ginganlan og si Moby Dick, ug didto ang storya nagapalibot. But the moment that ang kalibutan nakadiskubre og bag-o nga teknolohiya, oil, gasoline, and it resulted to power plant nga hayag na kaayo ang tibuok kalibutan. Ang kana nga pamaagi usab nga pagpasiga lugar sa usa ka syudad nahimong obsolete. Kita karon hayahay kaayo kay naa kitay advanced nga technology. Apan kung mulantaw kita niining panahona sa atong mga katigulangan nga ingon ana di ay ang ilahang kinabuhi, dili ba mahimo kitang more appreciative of what we have now? So in a sense, in a way, the Old Testament is like that. The more nga nabati nato ang atuang sigurado nga kaluwasan, sigurado nga kapasayloan diha kang Ginoong Hesus. When we look back at the Old Testament, the more we worship the Lord Jesus Christ, the more nato ma-appreciate ang iyahang pagkamaayo because it is pointing to the Lord Jesus Christ. It would result to a life of worship and a life of thanksgiving to our great high priest, the Lord Jesus Christ. So dili siya obsolete. It causes us to be thankful all the more to the Lord Jesus Christ. Mga igsuon, kini nga kamatuoran nga ang sumusunod ni Ginoong Hesus nagakuha og kusog wala dinhi sa kalibutan. Dayag kaayo ni with regards to these people nga giwalihan sa mga Hebrehanon. Kay nganuman, during this time, kining mga tawhana nga miyembro usab sa Jewish people, ang mga Jewish people were always looking to the Old Covenant. Naatanan ang ilahang paglaom, naatanan ang ilahang kusog diha sa Old Covenant. Naghingon ang verse 1 or before that, ang culmination ni ana kay naa diadto sa arka sa kasabutan nga gibuhat ni Moises ug kauban sa mga skilled workers ni adtong sa Exodus 35, 36, 37. Ang Ark of the Covenant gibuhat nila aron sa pagrepresentar sa presensya sa Dios nga naa sa Hudiyo, mga Jewish people, Israelites. Unya didto kini gibutang nila sa templo ni Solomon, ang Ark of the Covenant didto sa Holy of Holies, to a point that their strength, ang kusog, ang paglaom, ug ang kaluwasan sa mga Jewish people were geared towards the temple. Mao kini lugar kung himuog usa ka simbolo ang Old Covenant, it's the temple. Naa didto ang tanan. Matud pa sa awit ganina. Sa templo, nag-ingon ang actually mo resulta kini og sayop na dayon nga salabutan kabahin sa templo niining mga Jewish people. Number 1, unsa may sayop nga salabutan sa Jewish people with regards to the temple. Matud pa nila, maura kini ang lugar nga diin makakaplag sa presensya sa Dios. Ang bersikulo 1 sa Hebrehanon 9 nag-ingon, sa pagkatinuod ang nahiunang pakigsaad may kalagdaan bahin sa pagsimba ug sa yutan-ong dapit nga balaan. So that was the focus of the worship of the Jewish people. Ang tanang kusog, paglaom, naa kana didto. Tungod kay naghuna-una sila nga ang presensya sa Dios naa lamang didto sa templo or prior to that kay kadtong tent of meeting. Unsa may lugar, unsa may pag-describe niini sa Old Testament and bisan sa Hebrehanon 9. Kini is a picture of the tent of meeting nga asa ang mga
si Aaron ug ang iyahang mga priests are doing their priestly duties. Na dinhing dapita, makita nimo ang lampstand ug naay pan diha unya usa ka insenso nga diin ang mga ordinaryo nga priests would serve. Ug mahinumduman nato, priest lang ang allowed, but David went inside here in one of his stories unya may kaon sa pagkaon sa mga pare. Which is okay lang because we know of David as also a priest and a king at the same time. But on this part, diin naay dako kayong kortina is what we call the Holy of Holies, nga na didto ang Ark of the Covenant, nga matud pa nila, didto gyud ang presensya sa Dios, ug ang high priest lamang ang pwede makasulod diri, ug dili pwede nga walay dugo nga iyahang balunon aron siya pod magbuhat og sakripisyo tungod sa iyahapong sala. No? Luoy ang mga high priest kay dili lang sila gaampo para sa kasalanan sa mga katawhan, bisan pod sa ilaha mismo. But the Lord Jesus Christ doesn't have to do that. Kay siya balaan man, matarong man, our great high priest with whom no one can compare. Ang box as a sign of the covenant, the Ark of the Covenant, daghang mga salida na niini, ug ang kining lugara. And then people sa Jewish or Israelites would say nga naaragyud diha ang presensya sa Dios. They forgot nga bisan si Haring Solomon nga maoy gabuhat niining templo, nag-ingon niini nga bersikulo sa ikaduhang Kronikas 6:18. Ingon si King Solomon, apan mapuyo bagayod ang Dios uban sa mga tao sa yuta? Pwede ba nato i-contain ang presensya sa Dios diri sa yuta? Aniya karon ang langit sa kalangitan dili ka makaparang kanimo. Dili gani makapaarang ang kalangitan, no? Ang presensya sa Dios sa kalangitan. Unsa pa ang pagkaubos ni kining balay nga akong gitukod? The book of Acts, si Pedro pod nagsulti pod niini, ug si Pablo pod nagsulti niini. Nga pwede ba nimong ibutang lang ang presensya sa Dios sa usa lang ka lugar? In fact, Jesus Christ also says this kadtong sa babayi nga naa sa well. Ingon siya nga Samaritanhon nga kamong mga Hudiyo didto mo nga bukira ga simba nga naa didto ang templo ni Herod. Kami pod mga Samaritanhon dinhimi nga bukid asa mangyoy tinuod. Ingon si Jesus. And I am rephrasing nga moabot ang panahon ug karon miabot na nga ang mga tinuod nga sumusunod sa Dios mosimba diha sa kamatuoran ug sa espiritu. Dili na sa usa ka lokasyon, kundi na diha sa kamatuoran ug diha sa espiritu. But then again, the faith of the Jewish people ug ang ilahang kusog ug ang ilahang paglaom na didto sa templo. Maunang throughout history, there had been countless of heartbreaks for these Jewish people kay kapila mampod na tumpag ang ilahang templo. Ikaduha nga sayop nga salabutan, kabahin sa templo, gikan sa Israel. Kay ikaduha, maulang ang lugar para mapasiguli sa Dios. Pinaagi ni adtong mga kanang sacrifices, animal sacrifices, mapasaylo ang inyuhang sala ug mapasiguli mo diha sa Dios. Apan nag-ingon ang Hebrehanon 9:9 nga ingon nga sambingay mao ang kapanahunan karon, sumala nining maong pahimutang gihalad ang mga gasa ug mga halad inihaw nga dili arang makahingpit
sa kaisipan sa magsisimba. So bisan pa og nilibo og minilyon na ka mga lamb og unsa man nga mga halad inihaw ang gipaawas ang dugo didto sa templo, dili kana arang makahingpit sa mga katawhan kay tungod dili mampud mahuman ang pagpakasala sa tawo. So there must be a sacrifice nga once and for all nga sa una, karon ug sa umaabot pa nga mga kasalanan mapasaylo na. Dili kana pwede buhaton sa usa ka tawo nga weak nga makasasala usab. That is where the high priest, the great high priest, the incomparable high priest, the Lord Jesus Christ, dili gyud nimo siya maikakumpara. Throughout history, ang Israel had gone through countless of heartbreaks, even hantod karon, pirti pag yun nilang hilak, kay guba naman ang ilahang templo. So unsaon pa man nga mapasiguli ang Israelites or ang mga katawhan sa Dios nga wala na may templo. Asa naman karon ang presensya sa Dios kay wala na may templo, kini na lang man ang gate dito sa gawas dapit, the western wall, which is why this is a very important piece of history for the Jewish people. They would cry and they would wail. If we look back, tulok actually ka temples ang natukod. This usapod ni siya ka murag simbolo sa tulupod ka dakong heartbreak of the Jewish people. Hebrew 9:10, let me read this first. Kundili may kalabutan lamang bahin sa kanunon o ilimnon, the way they have been doing kining mga sacrifices in the temple, ug sa nagkalain-laing mga pagpanghugas, mga tulumanon alang sa lawas nga gipahamtang aron pagatumanon hangtod sa panahon sa pagpatarong sa mga butang. These are foreshadows. This is the main message of Marvin Joe last week. Dili gyud ni siya mauna, kundili there is a pagpatarong, panahon sa pagpatarong sa tanang mga butang, which was accomplished only by our great high priest, the Lord Jesus Christ. Throughout history, the Jewish took pride in the temple. Gikan sa tent of meeting, gibuhat ni King Solomon ang templo. Very beautiful. All over the world, niadtong panahon na mga kanasuran muadto kang Solomon, maminaw sa iyahang pagkamaalamon ug mulantaw sa kadagaya sa templo. It's actually a size of around 2 or 3 football field ang templo ni Solomon ni adtong panahon na. Puno sa mga gold, silver, bronze, grabe ka-amazing. But because of wars, tungod sa pag-abot sa mga Assyrians o Babylonians, kini natumpag, gikawat ang tanang mga gold o gipakaulawan ang mga Israelita ni adtong panahon na. It resulted to another temple, which is what they call the Zerubbabel's temple. Gikan sila didto sa Babylon ang mga Israelita. Unya, there were 3 waves of returnees mibalik sa Israel, gikan sa grupo ni Ezra, gikan sa grupo ni Nehemiah, ug sa grupo ni Zerubbabel nga ilahang gitukod balik ang templo kay maulag ito ang ilahang ginasaligan. Gayud ang kusog, ang paglaom naa sa templo para sa mga Israelita. Okay paunta niining panahon na, kay wala pa man nadayag ang panahon sa pagpatarong diha kang Ginoong Hesus. Sila gatuman pa sa sugo ni Yahweh sa pagbuhat ni ining mga religious nga mga activities. Apan sa panahon nga niabot si Ginoong Hesus, adunay usa ka great architect
Ang iyang ngalan si Herod the Great. Nagbuhat siya og grabe ka maanyag nga templo. 2 times or 3 times greater than the Temple of Solomon when it comes to size. Dako gyud kaayo. Naapoy mga gold, silver, and all. Grabe ka maanyag kini nga templo nga gibuhat ni Herod, the pride of Israel at that time, the hope of Israel, and the strength of Israel was found again in the temple. Naanapod sa templo. Maunang pag-ingon ni Ginoong Hesus, kining templo ha, 3 ka adlaw ako aning gubon. Alagot kayong mga pari og mga unsa ni parisiyo. Tikalon ning tawhana, bakakon ning tawhana. Because their hope and strength was on this amazing piece of history made by a Gentile nga si Herodes, Haring Herodes. But reflecting upon us, kita nga mga hentil, kabaluman ko nga, wala gyud ta niining templo, sukad pa sa atong pagkabata, sa atong kanunuan o katigulangan, wala man ang ilahang pagsalig o paglaom dinhi sa templo, sa mga Israelita man. Asa man gagikan usab ang atoang kusog, ang atoang paglaom. Well, brothers and sisters, ang kalibutan nangita og kusog sa lain-laing mga dapit. Let me give you 3 examples. Una, ang kalibutan nangita og kusog sa kaugalingong pagkamaayo, no? Sa kaugalingong diskarte, ang ato ang paglaom naa kanato or naa sa ato ang pamilya, ilabi na sa panahon nga adunay dakong problema nga moabot sa ato ang pamilya, kasagaran ang ato ang paglaom, ato ang kusog, makita sa atoa. Kaya ni nato, magsabot-sabot ta, magkahiusa kita, isip pamilya, kaya ni nato. Di ba mauna ang pirmi natong ginasulti? Wala man sa templo o sa uban pang mga relihiyosong butang, pero sigurado gyud ko nga kasagaran sa mga tao niining kalibutan na ang pagsalig sa kaugalingon. Kaya ni, kay nahuman kog college, dako na kog eksperyensya, kabalo na ko, kaya lagi ni. Ikaduha, kaysa katawhan sa palibot, or kining ginatawag nato nga utopian mindset, nga ang kalibutan kuno karon naga-upgrade, naga-advance, maabot ra gyud ang panahon nga naay kalibutan nga perpekto. Utopian unsa ni kaning mindset tungod sa advancement of technology, tungod sa kamaayo sa mga politiko. Maunang grabe ang away karon sa social media kung kinsay butaran, kay maulagi ang pagsalig, ang kusog og paglaom kay naa naman didto sa mga politiko ug uban pang mga butang niining kalibutana. Ug ikatulo, usahay pod ang mga tawo niining kalibutanang nangitag kusog sa mga relihiyoso o pilosopikal nga mga pamaagi. Atong gibutang ang ato ang paglaom ni adtong panahon nga gibautismohan ko ni Elder so and so o ni Pastor David, na didto ang ato ang paglaom, mga religious activities, kay gasimba man ko sa GCAF, okay na ko. Kay karong adlaw nagbuhat man ko og ingon aning relihiyosong mga butang. Or even through philosophy again. Na didto ang lain-lain natong mga kusog sa mga kalibutan, mga katauhan niining kalibutana. But friends, brothers and sisters, we know this to be true. Walay butang niining kalibutana nga mahimong permanente. King Solomon says, vanity
everything is vanity. Niining kalibutan na mura lang o gininhawa, mawala kining tanan kung ang ato ang paglaom o pagsalig naa niining tulo or any form of like this in this world, sigurado yun nang mapakyas ta. We had a wider group last night. Na ay duha sa amo ang wider groups that are into the educational system sa ato ang syudad. One of our wider groups, na heartbroken siya tungod usa sa ihang estudyante naghikog. Do you know that there are a lot of high school and college students karong panahona nga naghikog? Kay ang ilahamang kalipay lang unta kay makagawas og makalayo sa problema sa pamilya. Mga pagbulag, pag-away sa pamilya, ginakulata ang iyahang mamagpapa, kawadon sa pamilya. Unya tungod sa pandemya nga sila didto naman hinuon gatambay 24/7 sa ilang panimalay, samot ang ilahang depression to a point that suicide cases among younger people karong panahona are up. That is what happens when our hope and strength are placed upon our material things, ato ang pangwarta ug uban pa. Because we know niining pandemya, with just a snap of a finger, tanang butang nga naa kakaron pwede na kuhaon. Usahay manggod ato alang ginatabunan ang ato ang panguna-una ba nga dili lagi ni malugi akong negosyo. Perminti lagi ni kay madiskarte gud ko. Nara lagi ni perminti akong pamilya, mo daghan kay vitamins. Nara lagi ni perminti. But when our hope is not in the Lord, our strength is not found in Christ, sigurado na igsuon, pakyas gid ka. Mapakyas gid ta. So asa man gyud di ay ang ato ang kusog makita. Let me give to you this illustration of duha ka hari. A tale of two kings. Gimension na nato ang isa kaganina, ang iyang ngalan kay si Herodes nga bantugan, the great Herod. Ikumpara nato siya sa usapod kahari, of course, our very own, the Lord Jesus Christ. A tale of two kings. Let's look at King Herod. Si King Herod is isa ka great person, apan siya nagsalig sa iyahang pagkamaalamon. He is recognized by the architectural world as probably one of the greatest architect. Tungod sa klase-klase nga mga binuhat niya nga mga great buildings. It's not only the temple. There was also the Herodium kadto pong sa great nga building didto dapit sa dagat, no. All over Israel, he created a lot of magnificent buildings to show off his greatness. Ug tuod man ang mga tawo sa palibot ug ang mga kanasuran mulantaw gayud kaniya, isip maayong tawo, bisan pa si Augustus Caesar. He was a great person and he relied much on his wisdom, on his money. Dili lang kana, he also played politics. One of the reasons nga gibuhat niya ang usa ka building didto dapita sa dagat kay para i-please si Caesar, Augustus Caesar, aron siya perminti mahimong hari didto sa Israel. Before he became Herod the Great, nagminyo siya og mga usa ka Hudyo, a Jewish lady, aron lamang mahimo siyang close sa high kanang murag high class nga mga Jewish people which are called the Hasmoneans. Aron siya adunay advantage, leverage, maayo kayo when it comes to politics. Pagkadungog niya nga naay hari nga matawo through the wise men ug ang mga
maalamon nga tawo sa Israel, niingon po siya, ingna ko kung asa tong bataa nga natawo, because I will worship Him. Apan wala man mibalik ang mga wise men, wala man nila gitudlo kung asa si Jesus, unsay sunod niyang gibuhat, pamatya ang tanang mga bata. Grabe ka, wild, maalamon kaayo nga tao. And at the same time, migamit og relihiyon sa paglambo sa iyang reputasyon. The very reason nga naay temple nga gibuhat ni Herodes, aron ang kasing-kasing sa mga Israel, mahaduol kaniya. Moingon siya nga gasimba daw siya sa Dios sa Israel, pero gasimba man pud siya ni Caesar, nga maoy Dios sa Romanong nga empire. Caesar is God for Herod. Throughout his life, he trusted on himself. He trusted on the different things of this world aron siya mulahutay apan sa iyang deathbed. Mao ni ang last words ni Herod written by the historian Josephus. Ingon sa, I shall die in a little time. So great are my pains, which death ought to be cheerfully borne, and to be welcomed by all men. So iya gyapong gipangita ang cheers of all men. But what principally troubles me is this. Mao ni akong pinaka-problema, that I shall die without being lamented. Walay tao nga maghilak kanako sa akong pagkamatay, without such mourning as men usually expect at a king's death. Bisan sa kamatayon, ang paglaom ni Herod kay naa gihapon sa panghuna-una sa mga katawhan, kabahin kaniya. In fact, grabe ka, way klaro gyud ning tawhana. Kay a day before namatay siya, ang usan niya ka anak, nakadungog og false news, fake news. A day before, nga namatay na daw ang iyahang papa. So nagselebrar iyang anak, no, imbis mo hilak kay nagselebrar, nagparty-party iyang anak, kay namatay na ang iyang papa, mupuli na siya, nadunggan man to ni Herodes. Uy, nagparty-party ka, kay abi nimog namatay ko, gisugo ni Herodes iyang tao, gipapatay ang iyang anak. That's how cruel this man is. But we look to the Lord Jesus Christ. Si Jesucristo. Siya nagpailawom sa kabubuton sa Amahan throughout His life here on earth. Siya nagkinabuhi ug nagtudlo sa kamatuoran, nagpadayon sa iyang misyon bisan daghan ang nagpugong ug naglutos kaniya. He lived by the truth. He lived under the will of God, even if the culture would cancel him. Bisan sa dakong paglutos, Jesus lived that way. But it's not about his morality alone, but it's because of his identity. Kung kinsa gayud siya, anak sa Dios, anak sa tao, ang Dios nga walay katapusan, gikan kaniadto ug hangtod sa kahangturan, dili mausab, which is why he is our great high priest. You know, during his last words, contrary to King Herod, niingon si Jesus sa Lucas, unya si Jesus miingon, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat ug ilang giripahan ang iyang mga bisti aron sa pagbahin-bahin niini. Even through his death, he prayed for those who persecuted him. And I believe that this prayer is not only directly for those gaga-persecute niya. This prayer goes through even for you and for me today. Pasaylua sila, Amahan.
And this kind of forgiveness from the Lord is the forgiveness that is kanang way makakumpara usab. A robust kind of forgiveness. Sa una karon ug hangtod sa tuang kinabuhi, mapasaylo ka na sa tanan nga mosalig kang Ginoong Hesus. So in other words, mga igsoon, ang kusog sa Kristohanon, mga matuod nga Kristohanon, gikan kang Hesus lamang ug wala niining kalibutan na. Naghingon ang Hebreo 9:11, mao kini ang paiga-istoryahan nato sunod semana. Apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labawng saserdote or pari, sa maayong butang nga nagpaabot nan latas sa labi pang dako ug labi pang hingpit nga tabernakulo or templo. Labaw pa niining tanan. In fact, dili makakumpara. Our faith is in the Lord Jesus Christ. Asaman nimo ginakuha ang imuhang kusog sa panahon nga moabot ang mga dakong paglutos o dakong pagsulay niining kalibutana. Salmo 27, ang uban nagsalig sa mga karo o ang uban sa mga kabayo. Some boasts in chariots, some boast in horses. Makasulti ba ka igsoon nga ang imuhang pagsalig na lamang sa ngalan ni Jehovah nga atong Dios? Can you truly say that? That we will boast in the name of our Lord, our God. Kay sa panahon biya sa kalisdanan, diha gayud ang klaro nga sukdanan nga makita nato kung asa man gyud ang atong pagsalig. Sa dakong paglutos o dakong problema nga moabot sa atong pamilya. And I know, I tell you brothers and sisters, it's coming. Diha masukod kung tinuod bagayod ang atong pagsalig na diha kang Ginoong Hesus. Kay basin tuas karo, tuas kabayo, tuas bank account, tuas ato ang apelyido. Trust in Jesus and Jesus alone. Our resiliency, ang ato ang kusog, is not sharpened by unsa mang sticks and stones of this world. Mga butang niining kalibutana. Or bisan pa nga mga pagsulay nga miabot niining kalibutana. No, experience is the best teacher, matud pa. But no, dili sa ato kaugalingong panghuna-una, sa ato ang kaugalingong murag improvement of ourselves, transformation of ourselves, not in this world, but upon the intensity of the work of the Lord Jesus Christ. GCAF, brothers and sisters, we trust in the Lord. Put our faith in Him. Ang ato ang kusog na alamang kaniya. Kay wala may makakumpara niya ni ining kalibutana. So we come to Him. We worship Him. And we praise Him. Mag-ampo ta mga igsuon. Salamat o Diyos sa imuhang pulong. Salamat o Diyos nga walay mga butang niining kalibutana nga makakumpara nimo. Bisan unsa man kaanyag sa templo sa mga Israelita. Bisan unsa man kabantugan ni Haring Herodes. Bisan unsa man kamaayo kami in the standards of this world. Bisan unsa man kadaghan o kadagaya ang mga butang nga naa kami. Walay makakumpara kang Ginoong Hesus. Maunang ang amoang pagsalig, ang kusog ug paglaom, dili unta o Dios sa mga butang niining kalibutana.
kundili imo kaming tabangan. Ug ang imuhang grasya, imuhang ipadayag kanamo, nga amo ang kusog, diha lamang kang Ginoong Jesus. Salamat sa imong presensya. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen.